ang nindot ko no nga pagsaulog sa kasumaran sa mga tauhan, kanang gitawag na itong posthumous celebration. Sama sa itong gibuhat karon. Kabisan kung patay na si Father Migs, apat aniyang yapon kita nagkatigom aron sa ulugon ang kasumaran sa iyang pagkahimugso kinis kanita. Manigugma ko ni Cristo every time na mag-celebrate ang birthday. Atong angay pamanalungan kung atong i-assess ang atong magalingon, atong evaluate. Kay ang gasa sa kinabuhi gift man kani, ug bilang ka gift, buti pa sabot makalipay jud nas mga tao. So every time na mag-celebrate ang birthday, nalinindot na pamalandungan nato, gasa po ba ko sa akong kinabuhi karong panahon. Kung may suon ko na ni Cristo, doon ay panutihon nga nakaingon, when you were born, you cried. People around you rejoiced. Kamong may nahalasay mo nang panganak na sa mga anak nyo, may ilag yun na. Yan ang smile ang nagpalibot niya, kay nalipay, kay naibagong kinabuhi ng luso. Mangon nga si Cristo, mingon siya, please live this life to the fullest, so that you will die, they will cry. People around you will cry, and you will rejoice. Kay maangko na manimo ang kinabuhi ng luso. Father Migs was a gift not only his family, but all of us. Matanon pa, makapangalagan pa siya sa pagkapari sa duweng panahon, kapalit po sa Ginoo. Nasubo ta, nasangkit ta, gimingaw ta, siyang pagtalikod nato sa kalibutan. Ano man, kay iya mang ipaningkamutan na kapuy-an kinikong kinabuhi ka, ngadto sa kinapunan ni iyo. Mga igsoon, nakatigong kita karon aron pag-ampo alang sa tigsoon nga si Claverlito nga pari, kansang pateng lawas, nagapahulay ning maong dapit. Mitabok na sa gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhian sa Ginoong Kristo nga namatay ug nabanhaw, ngadto sa bagong kinabuhi. Ang dugo ni Kristo magugas kaniya siyang mga sala, magampo kita aron dawaton na sa Dios tipon sa tanang mga santo sa langit. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanang kaniya. Inyong itubag, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, pasaylo ang iyang mga salamtanan. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, hinumdumi ang iyang mamayong buhat. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, hupaya ang among kagool. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dawatan niya sa kibuhing way katapusan. Claverlito, tutulan kanta sa mga ngadto sa paraiso. Sugaton ka sa mga martir ug dadon ka ngadto sa siyudad nga balaan, ang bag-ong tunhay nga Jerusalem. Amen. Ang Ginoo manaaton niyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang Santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Dre. Hey! Kap! Nagdagan ka o naglakaw pa? Ariano na sa babon, magyapon. Hey! Hello! Mga BFF forever! Uy, di dyan magbuwag! Oh, si Ma'am lahat. Okay. Wow!
Jar. Wow. Uy, lumiaman eh. Yots, mango yots. Mango o. Oh. Kuan. Tapay fruit salad. Ah. Mango na fruit salad. Hi, Brother Mix, gamoy. Malagi. Ganahan ka? Ganahan ka? Uy. Char. Ikaw mo, blow? Kinsa na lighter? Si Kuan. Lando. Lighter. Masa magadigya kuhag. Dara na. 1, 2. Ay, yay! Taro nga yots eh. Naguwat na yung taon ng mga kids yots. Gugang na lang. Yay! Ito gayon ba yan? Mula na eh. Ito gayon lang. Magditag takos all. Na abot namin sa area sa among outreach. Okay, nya dili man kuano. So dili kasudlan o sakyanan dito so diri rami. Okay. Ano lang, pabor? Babuan yang sudah datang mungkin. Naik kinsir kung katawan ni magbitbit kung tagtagura. Kalau dibukat kayo. Ano ba? Okay. Pwede din tulong. Yot, ang sabon yot. Terus ano to kan? Agak na scoop. Ini scoop na? Scoop. Wow. Goyet. Okay. Goyet. Ini sih boleh deh. Si Badlo na.
Padagana, normal kay sabon. Balon na kay nagda sa ice cream. Ato rin dito lang kato isuga dito sa kuan. Anong front niya? Gamit insect. Insect. Ano pa na kayo? Di apa kisah may gada na. Okay, sige. Yung gidaon, unsa ni? Nalimtan niya yung gida. Kalimo siya gada at mong duha ka bugas. Asa may doon na ni katong Amo ni si Padernig. Galantaw na to karon. Galantaw na to karon. Pwede mang Gabulhan ni, pati Wala kwarta, yung nanay lang. wala nga asa ani birthday ani niya karon. Ni Padernig. Daot pang Lisod kaya ng kwarta papangita. Naay mga bata ninyo namin dito pang ice cream Pagkapukad dito to. sa Puro Palosa. Ito sila to. Wa sila maingat tumano. ayo gusto. Kani? Oh, ganito yan. Dapa. Ano to? Duha Ma'am M. Enducing. Dokaray. Dokaray. Yeah. Dapa, I'm here. Sunod. Kunain yung mga bata pa. Ari-ari niya kaday. Gawas ng mga ice Ako na dali kinsi? Dito na to. Duhay mo ka na ako. Nakaisa na ko na hibilin lagi. Aso man. May nagpachinilason ta. Oh, duha ka kuan, duha ka bugas. Birthday sa among kauban si Padernig. Pa-birthday mi niya ron. Merry Christmas guys. Ado.
Salamat sa birthday. Nami gihatag. Ayo. At ligo na ako. Sabon ay. Lipay mo sa mga ginagmay ko. Sige manong. Ah, bata mo ato dito sa Katunggan. Ito, ma'am. Koy, sorry. Di ang diamond may na-focus, ma'am. Mayong Pasko. Ito hanggang madam. Kang madam. Wow, at least gaan na ka ha, kaisa nakabuok imuhang bugas. Na kung taob ka ayo ba, moabot dere. Oo na Mark o sa tubig. Ayo. Mayong Pasko, pasiunang pamasko sa batch 88 sa Bolhay. Birthday ni Father Migs morning na kami ginagmay. Ginagmay pero inaot pa malipay. Saan nila? Asa na pet? Uy, nag-ahihil. Ano kaya ahihil? Patutapumbo na rin. Kisay na high heels diha. Rampa na. Oh, kaya sir. Agay. May gani kay hunas. Pero kung dili hunas, nay tubig ani. Oh, abutaan. Ala. Ano pa dili 15? Ala, Katunggan na jud ni siya. As in, As in, Katunggan na gyud ni sa Albor. salamat nga hunas. Sus, kung dili pa ni hunas, good luck sa mga ay ready man sad. Ready. Ready man po sa mga sleepers. Everyday dyan yung batch 88 ba? Pero nindot ba? Kay gisimento na ning ilahang daan. Okay, so libreng pa ice cream and bread and biscuits for the kids. Courtesy of Bolhay Batch 88 and celebration of Father Migs' birthday. Pwede mga ayos eh. Wow. Bahay oy, napling. Ito nga rin humok. Mga rich boy, na di ka mo bakos. Ari mo nang be, paso be. Lapin ito dai. Nga na, magtakos naman. Wala bayad na doy. Libre na doy. Kanigos kapitan. Wala bayad ha. Sa daan mo. Birthday ni Father Migs man. So libre ang ice cream. Yung tuo po rin taon. Ikaw ba yun nakap? Ayan, buhin ko na bulubot ni pagkara ni pabayad. Ano yun? Maot report. Tininoon niya hanggang lang. Gagada siyang jeez. Dagdag na lang eh. Yan na.
Happy birthday, go! Happy birthday. Happy birthday, Father. Okay. Hindi ko bayad, Doy. Hindi ko na, Doy. Doy. Insik lagi, may tagang 50. Basta dire, nabilin dire pa na lang ha. Paano na screen na lang ang Hoy, di masugo ang payong anak. Kere-kere. Usa na daw dito. okay na to kaya na kompleto na to. Oh, kompleto na to. Oh. Ang mga beauty. Beauty gihapon. We're on okay. So we're on our second set. Ari na po min sa purok. Purok 2 og 3. Okay. So ari na po min sa purok 2 3. Hala! Musaka ta ng tulay? Waters. Ay, musaka kita na sa bridge troubled. Over troubled water. Okay. What's up? Laka na. Ay, sagon na. Musaka gyud. Kana. Wala ka patana. Oh. Teng teng teneng. Teng teng teneng. Pila may atuon din ato diha? Duha. Ha? Duha lang. Nya musaka ta? Okay. Musaka ta. Aray ko. Hala ka diha. Okay. Grabe gid kayo ning batch 88 ay kay mo suong bisan asa. Musaka, mukanaog, mutungas. Way kapoy. Para makahatag og serbisyo ginagmay. Hihi. Ha? Pako ka. Karon pa ko kasud ani yots. Nagdadjug og t-shirt. Ako to sabi. Tapingon to.